Good afternoon guys. Si Nanay Basing na pud ni sa akong channel. Karon guys, Mayo 3, 2022. May 3, 2022. Adlaw karon nga Martes. Good morning ninjong good afternoon ninjong tanan. Good afternoon sa tibuok kalibutan ug asa man tong ahong mga subscriber maadjong udto ninjong tanan. Karon guys kay Mayo 3 man ron. Unom na lang ka adlaw may kuwang para mag-eleksyon na guys. Among gihuat diri mautong naiuwan-uwan matud pa nila, pero ang pinaka-importante guys dili ng uwan-uwan kundili sa ahon lang no magpili ta og kandidato nga maadyo nga pagkatao buotan ligdong ug dili ka mao mangurakot. Mo na ako guys, bisag wa koy uwan-uwan nga madawat, basta agahong alabanan majoy ahang butaran kay naapog ko'y baruganan. Dili ko duhay na dawat isig pikas ihatag dawaton, pero kung sayahang gikagustuhan nga kandidato at butar bisag wa na mahatag na og kwarta mao na yung baruganan guys. Mao nga unom na malan kaadlaw gikan karon eleksyon na ang pangadiyos Ginoo nga isa kong lamdagan sa ang nahuna isa kong kunsaran sa balang espiritu nga mayahang mabutar tong mga maadyong tao, mga kandidatong maadyo. Unsa guys, katong tao nga katong kandidato nga dili ka mo kurap sa panudlanan sa atong lungsod, wa pwede mention guys nga mao nang tawana, pero ang aho lamang guys nga mao jud na yang baruganan nga agahang butaran katong ligdong nga pagkatao. Unsa guys, bahala na way uwan-uwan basta kay mao na yahong abutaran tong mga ligdong nga katupong nakatabang na ho guys, nakatabang sa akong problema sukad pa kaniadto bisan pa og hinadyon siya o bisan pa og kanang dili angay siya danang posisyon na kay daghan man nga dili angay kay unsa na diha, pero mao ang butaran. Unsa kay magpalain po ta guys nga inighuman kunog eleksyon matud pa nila mag-lockdown na kunupod. Unsa naman lang ang among pangita guys, nga agahang pangita manahi. Wa na po'y magpatahi guys, patay na jud mi ani, patay na among bitok guys, kay wa na may magpatahi kay mag-lockdown man po daghang asahan katong mga school uniform o teachers uniform. Sa asa man intang kog tahion og ingan ang sitwasyon na nga inighuman kuno og election kuno ra pod mag-lockdown na kuno pod for level 4 na kuno pod ang buhol. Ginoo adya in taon ito kay Diyos ko nga manay mahitabo asa naman in taon kong panginabuhian. Bisan og ginagmera to ang kita guys, pero makasaligan pod og pagkaon ng daghan may mga haon ang mga pero kanang upat na ang mga apo guys suportado na sa ginikanan. Ang kinirang apo na ang anak ni Edgar. Saan man si Edgar o pa man makauli to pa masali taon ano nga
Ginoo tabangin tang kuninghang problema sa mga apo, mga anak, huwag maadjong trabaho. Adyo yung taon ito, but Ginoo nga, madadyo na po ang lockdown. Asa namin taon ko atahion, tiguang na ko, huwag ko'y maadjong mapangita. Manuman, magsuman na laman, may ko'y balitsa. Mga na guys, anza guys. Labihan namang paitarong pangita sa mga tao. Lockdown, tanang pangita, tanang panginabuyan sa tao apektado. Kaya inaganong apektado. Di na makalakaw og unsay tuyo datong unsang lugarat kay nag-lockdown man unsa ang anak guys nato asip mag-lockdown di na pud maka-drive og ladso. Tabok-tabok man na sila ng lite nga tug aklan saan naman ng taon wa na pud sila maadjong pangita. Kami ko di aray Miss Bohol kami isaligan kay tahiyon naman lagi wa na pud may amo daw-dawan yung tahiyon imbes kay na ako gipalit na daghang tela nga para school uniform. Sayang lang po daghang gipuhunan dito guys kay di man jud matahi kay wa may magpatahi kay lockdown naman po. Gahong yan po lang sa Ginoo nga di intamda dyan ang lockdown ini after election. Kay daghan dyan apektado pareho na po sa una. Mara to guys o kining tanan guys atong isalig sa Ginoo guys kay wa may mahimo ta ug wa siya atong isalig ang tanan niya ang pangadyoon sa Ginoo. Lamdagi sa imong balang espiritu ang mga katawhan aron tutulan ug kinsay angay butaran kinsay angay dili butaran. Daghang salamat guys na nakapahungaw ko ninyo og dining ang problema bahin sa election karon gani guys. Daghan ang nagpaabot sa uwan-uwan kay namin lagi manghatag di man dyan mahitabo uway manghatag nagpaabot sa uwan-uwan makapalit ng pudog bugas pananglitan 100 ang kada kandidato di makapalit ng 2 kilo nga bugas masaligan na pud sa pagkaon pero after dani ini ko mag-election wala manghatag insa mag-lockdown pa jud asa naman mi manang among isalig sa Ginoo ang tanan nga di man na dyan ang lockdown kay aron nga makapangita pud ang mga tao og maadjong panginabuhian katong naay mga trabaho tuloy-tuloy ilang trabaho unsa kami pong manahi mura to guys ang ikasulti ninyo nga magampo lang ta sa Ginoo nga unta tutulan ta kung ginsay atong abutaran gikan sa presidente ngadto sa mayor kay panahon maron nila ug sa kagawad sa lungsod mapili ta og kanang maadyo atong butaran kanang makatabang sa atong panahon karon nga na pandemic mawa na unta ning COVID masulbad na unta ning COVID kay halos tanang tao nakasabot naman sa COVID ug unsa ning COVID mao nga wa tay laing mahimo gawas pag-ampo na lang sa Ginoo natutulan ta og gubanan ta sa balaang espiritu sa atong pagbutar ug kinsay maadjong atong ibutar kay wa man tay mahimo ug wa sidya sa atong kasing-kasing ug sa hunahuna busa atong isalig sa Ginoo ang tanan kining tanan iyang pagbuot kay kinsa tunin mo mudaog og presidente
Sa ato mong gihapon ng tanan ining human ang mo daog pod og pagka-mayor. Bisag wa ta mo butar na pero inig kaugma inig humag election ato gyapon siyang tanang mayor di ta makaingon nga ka-injure ng mayor kay kamuray ni butar wa kung butar na di man na mahimo mao na nga nagkinahanglan jud tag guide sa Ginoo. Ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw ning akong gamay mensahe mahitungod sa eleksyon ug hinaut unta nga malamdagan ta sa atong pagbutar ug kinsay atong butaran. Thank you sa inyong pagtan-aw ug agad kalimtin ninyo pag-subscribe sa akong channel aron nga makatabang pud mo sa akong channel nga mudako na aron makasweldo nako. Kay lisod kaadyo rong panahon na nga mag-lockdown daw na may mga trabaho. Daghang salamat and God bless.